Ikandahan. Nagsigi lang yung baroy-baroy. Kung kanay lang yung baroy-baroy, trabaho pa na diris trabaho sa balay. Mapos lang yun. Bantay lang yun mo mga bataa mo. Bantay lang yun mo. Kainit ba ya? Di na mo bugagikan. Perting inita sa panahon nagsigi mo glaglaag. Nataka ra man ka pa oy. Ngagikan bagay ko nangahoy. Perting baganin akong inita. Ngahoy, unya asa man kahoy nimo, nangahoy ka man ka. Naangod ra ako gibilin sa dakong kahoy kay perting daghanan din ako madag aswat. Ya, napay maglaglaag mo. Di gyud mo magsulog face mask tanawa ra gyud yung amahan no. Sulog yung face mask. Kamo manglaag mo kay karong panahon na gidili na gyud paglakaw mo face mask. Unya kamo yano ra kay mo unya dakupon mo diha. Bisa pag mangahoy mo magdagid mo face mask. Kung mahimo dadanan yung quarantine. Ay sus baya sa pa. Mo pa ngahoy mag dapat Christmas brag quarant. Sus di na mahimo pa kay mangahoy ra ko. Nahala. Mangig ka na mo ha. Ako man unta nga managana gyud ka magdakag quarantine pass unya mag face mask ka mo. Bisa pag mangahoy ka diha bisa asa ka na napita magdagid unta ka kay ato panagana. Pero musupak mong gyud ka. Paglungag dito. Paglungag kay usa na orasan, gutom na kayo. Pero load eh. Pagdiga mo dito, pagdiga mo. Sige lang ako. Asa na si Ablot eh? Dalihok nimo mao gyud ka. Kadalihok nimo suguon. Kotihan nimo suguon ka. Daghan kag reklamo. Hala ato si Ablot, ato. Ina si Ablot na palungaga. O sige akong to si Ablot. Sige lang ako. Ato. Ablot! Ablot! Asam ni si Ablot, oy. Asam rin. Panuwang dako. Ablot! Uy! Paano buangan ka? Naramday ka niya. Ganiyara kong sinampit ni mo. Di ba ka minaw? Saan mo pagdumog na ko? Helmet pa ko. Oh, sama ni, kabate. Naog na kay. Kitawag ka papa. Oh, nabi ko. Look. Unsa naman sa inyong isugoon? Sige toyo. Kita ka papa? Ano ba? Nangan to. Oh, ito. Ano to? Una. Grabe inita. Ganiyara kong tinawag mo. Di kang tingo. Sukon ko sa papa ron. Ano ba ko say? Na, magkayo kag masumbagan ka papa. Ah, bagay mi. Magkay ka papa. May bagayo. Nandun si papa eh. Nandun si papa. Pa, tara si Ablot pa. Unsa man? Kaya mo ba? Hilo mo. Pag lingkod mo diha. Kanim mo sigod. Di ba kay imong manghod di ka na nangahoy. Gikapoy. Isugo na kog lungag di mo sugot. Pag lungag dito kay kanang manghod mo gikapoy na. Papawaya sana kay init tayo ngahoy na. Ikaw kay wa magay trabaho rong adlaw. Dalihan buntag kaon ra pug ka. Uman, wa gyud ka manghugas sa imong platong di. Kuanan wa ka manghugas gid sa imong platong di kandan, hindi sura kag lataw. Ambot ka doon kagikan. Pagdiga mo dito kay unsa na orasa? Alam mo dihay kapoy kayo. Adi ka maglungag na ako kinahoy. Musiga na Kapoy to. kay laylay kong gamot. Kasa ka mangga. Kisa mo sa nimo ang saang kat-kat. Paghilo mo. Pastila ninyo eh. Kita ba kay tulo ra man ta kabuk dres padimalay pati to banaa. Magsabot ko na mo kisa mo lungag niyo diabe. Siya na lang pa. Ikaw bahala ka na. Anang ahoy ko. Asa ka kabog kisa ka mangga. Helmet pa ka mo Dili. nga. Si Papa atong sugoon kasi Oo. gabuhi. Di si Papa ganihara na pag abot na ko gikan ko nang ahoy ga. Ikaw ba? Ano to? Klaro ni klase ang pagkaanak ni. Kabog kisa ka mangga. Ako ka. Hilo mo. Gusto gi gamay. Pastila. Unsa man gyud? Maglungag mo di. Ikaw lungag ka di. Dili. Ikaw lungag ka di. Dili kumulungan. Pati mo mangaon. Dili. Mas maayo ni paglakaw mo. Ikaw mo. Wa mo mga hinungdan pagkaanak.